Inusra ang gilakanon sa mga traffic violator sa Mandaue City nga niasikaso sa ilang multa ug mibayad nini. Maong subling nagpahimangno ang mga traffic officials nila. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, padayon nga giasikaso karon sa Taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue ang pagpasaka og kaso batok nini mga traffic violators nga wala mo manumbaling sa ilang violation ug wala gyud mobayad. Sulod sa buwan sa Hunyo, moabot sa 3,000 ka mga traffic violators ang natala sa taga-team kundi ang mga driver na isyuhan gyud og citation ticket. Apan menos ra kuno ang miadto sa opisina sa team aron mobayad sa multa. Sa ilang datos, mga 40% ra ang relihiyoso nga namayad ug mayoriya gihapon ang wala mutagad. Base sa city ordinance, 7 ka adlaw ang gihatag sa mga violators aron moasikaso sa ilang mga multa. Una pa mo pasaka og kaso ang syudad batok kanila. Gitrabaho karon sa legal division sa team ang affidavit ug ubang mga dokumento sa ilang pagpasaka og kaso, lakip na ang statement gikan sa enforcer nga midakop sa violator. Affidavit niya pirmahan sa kanang enforcer nga naka-apprehend aning drivera. After na ato nang i-pass sa legal office which is the full authority nga makafile. Sa pagkakaroon, naandam na mga papeles alang sa pagpasaka o kaso sa 20 ka mga violators. Nakig-coordinate na sab ang taga-team sa City Prosecutor's Office alang niini. Posibleng mo resulta kini sa pag-issue og bench warrant batok sa violator. 40% ra ang ni bayad. So mao na nga kanang it's call time na nga ato silang i-educate regarding sa citation sa Mandaue. Sa dato sa team, labing common nga traffic violations sa mga nadakpan ug natiketan ang disregarding traffic signs, ang wa pagtuman sa no left turn nga signage, ingon man ang paghunong, loading ug unloading sa mga dili hustong lugar. Lan sa mga nagpangutana giuna sa team kining mga violators gikan ning buwan sa Hunyo lan gumikan sab sa kadaghan moatra sila og 7 ka adlaw ni atong mga violators nga wa gyud mo asikaso sa ilang citation. Mao kini ang gitrabaho karon sa ilang legal division. Lan Nick, sa mga violation nga imuhang na-mention, pila ang penalty, no? Minimum to maximum nga ilahang gipangayong multa sa ilahang mga violations? managlahi kini ang multa lan bayad dunay tag 500 pesos sa gamay nga violation hangtod na sa kapin 1,000 o 1,500 pesos lan matud sa team. Ang ilagyong awhag sa mga motorista mutuman na lang sa tanan nga mga lagda sa trapiko aron dili nga makamulta. Yung kaya ra na sa mga violators. Now, ang pangutana karon 60% sa 3,000 nga mga violators sa Mandaue City ang pasakaanan o kaso. Doon ay special team of lawyers nga mutabang sa pag-prosecute ni nila. Aminado hinon ang team lan nga medyo kuwang gyud sila og personnel gani bag-uhay lang ni sila nabutangan og abogado sa ilang opisina mao nga ning function na karon ang ilang legal division sa team lan dunay mga miabag kanila ang proseso man gud ini ang ilang abogado mo preparar sa affidavit ni atong mga violators kuhaan pa gyud mismo og affidavit kadtong enforcer nga nakadakop ipasa pa ni sa City Legal Office nga mao say mangunay sa pagpasaka na og kaso ngadto sa City Prosecutor's Office. Alan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.